Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Today, the Catholic Bishop Conference of the Philippines, or CBCP, chose this year as the Year of the Clergy and Religious Persons, as a part of the program in preparation for celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Mga igsuong kudya kang Kristo, maayong buntag ka natong tanan. Padayon kita sa paghisgot sa sulat sa atong mahal nga Santo Papa, Papa Francisco, kabahin sa pagpanglutos sa mga Kristiyanos. Sumalapan sa atong mahal nga Santo Papa, mahal kong mga igsuong babayi ug lalaki. Hapit kamong tanan nga lumadman niining inyong mga nasod. Busa aduna kamoy sangon ug katungod nga moapil sa dagan sa kinabuhi o progreso sa inyong mga nasod. Diha sa inyong rehiyon, gitawag kamo nga mga tumatrabaho alang sa kalinaw, pagpanasayloay o paglambo, aron makahimo kamo sa pagdialogo, paghimo sa tulay sa panaghiusa diha sa espiritu sa kabulahanan. Sumala pa sa sulat ni San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 3 hangtod 12. Ug ang pagsangyaw sa Ebanghelyo sa kalinaw, inubanan sa espiritu sa pagkaandam nga mupooperar sa kaugalingong nasod ug sa mga nasod sa gawas. Tamang ko sa mga igsuon, dili lang kita kutob, daghang salamat ug maayong buntag sa tanan. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Stu and Nancy Santiago and family, APM Ad and Promo Management, Alex P. Montañez and family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrilie, T. Linaw Trucking Services, Davao Durian Laundry Services Company, Potasio Takandong, Shardan, JDB Diversified Incorporated, Consolidated Plywood Industry Incorporated, Melvin E. Aviles, Porita and Lorenzo and family, Attorney Ellie and Veronica Britannia and family, Quilans Food House, PSST Bote Junk Shop, Brother Henry and Lolita Evangelista and family, Mr. and Mrs. Lucas B. Datoy and family, Dr. Carol John and Mary Grace Britannia and family, William and family, Adolfo and Malu Ato, Jess and Amelia Dizon, and Gus and Sophie. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group, Oasis of Love, Davao, led by the head servant, Henry Evangelista. Thanksgiving intentions of Dr. Carlos Tan and family, Pasita Sia and family, Bernard and Laila Barreda and family, Genaro Abrantes and family, and Aracel Carrion and family. Birthday intentions of Sister Rica Dalagit FSP, Sophie Zuluaga, Carmelita Recentes, Noel Casilan, and Edsin Puno. Recovery and healing of Rodolfo Estera, Emil Sison, Ernie Evangelista,
Father Eli Ubag, and Henry Evangelista. For the eternal repose of Milagros, Luciana, Elpidio, Adelaida, Claudio Montañez, Selma, Marutas Montañez, Julio Juquino, Nestor Aboverde, Jermin Chu, Exuperio Villarmino, Ronald Mangmang, Gerardo, Miguela, Alejandra, and Franklin Lim. And all benefactors of the Paulines RTV mission. Pagampo alang sa mga masakiton. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan makagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy hikapa ang mga masakiton. Paligawa sa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdaig sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Diha sa atong kinabuhi usahay, moabot kanato ang mga gutlo o takna. Kanusa malipayon kita kaayo. Apan usahay moabot usab ang panahon sa mga pagsulay ug mga kasakitan nga maoy makapahuyang sa atong pagtuo. Dunay mga panahon sa atong kinabuhi nga labaw natong gipaminaw ang atong mga kagul-anan ug kasakitan kaysa tingog sa Dios. Ug mangutana kita, kalisod ug kasakitan ba di ay ang sangputanan sa mga nagmatinud-anon sa pagsunod kang Kristo? Ang atong ebanghelyo nagpahinumdom kanato nga luyo sa mga kalisod ug pag-antos adunay kahimayaan. Gani pinaagi lamang sa pag-antos atong makab-ot ang kinabuhing mahimayaon uban sa Ginoo. Busa uban sa masaligon nga mga kasing-kasing, simbahon ug himayaon ta ang Ginoo. Ang mumisa karong buntaga mao si Father Cedric Alimbuyong Jr. ug ang kaubang pari mao si Father Manuel Hadraque gikan sa Mission Society of the Philippines MSP. Ang manganta mao ang Hymnos Christi Choir gikan sa St. Joseph the Worker Parish, Sasa, Davao City. Sa ulugon ta ang gugma o kaluoy sa Dios nga atong Amahan, palihog manindog ang tanan ug muawit sa pasiunang awit. Sa pagsunod
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong masarong kita maandam sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios sa mahagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako ko yamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga may ako kang Santa Maria Kaunayang Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, ano iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadong kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak. Pakana ang among kalag, pinaagi sa imong pulong. Aron human malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga biughari ubang kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Genesis. Si Abraham gisulayan sa Dios. Gitawag siya sa Dios nga nag-ingon, Abraham, ug siya mitubag, ania ako. Miingon ang Dios, dad-a si Isaac, ang bugtong mong anak nga imong gihigugma, ug lakaw ngadto sa yuta sa Moriah. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog didto sa bukid nga gitudlo ko kanimo. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, gipatindog didto ni Abraham ang usa ka halaran. Ug ibabaw ni ini, gibutang niya ang sugnod. Unya, gigapos niya ang iyang anak, ug gipahiluna sa halaran, ibabaw sa sugnod. Unya, gikuha niya ang kutsilyo, aron patyon niya si Isaac. Apan mitawag kaniya gikan sa langit, ang anghel sa Ginoo, Abraham, Abraham, mitubag siya, ania ako. Ayaw unsaa ang bata. Miingon ang anghel, nasayod na ako nga andam kagayud pagsugot sa Ginoo. Kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Miyahat si Abraham ug nakita niya ang usa ka laking karnero kansang sungay na sangit didto sa usa ka kupong-kupong.
Gikuha niya kini ug gihalad pinaagi sa pagsunog, ilis sa iyang anak. Gikan sa langit ang anghel sa Ginoo, mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya, ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan, nga panalanginan ko ikaw pag-ayo. Kay gihimo mo man kini ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo, nga hatagan ko ikaw mga kaliwat, nga sama kadaghan sa bituon, sa langit ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway, ug muhangyo kanako ang tanang mga nasud, nga panalanginan sila, ingon nga akong panalanginan ang imong mga kaliwat, kay imo mang gituman ang sugo ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Sa pasalamat ug sampiton ko ang ngalan sa Ginoo. Mulakaw ako sa tubangan sa Ginoo. Ihasay yuta sa panaad ngadto sa Ginoo sa tubangan sa tibok niyang lungsod, niya sa mga hawanan sa balay sa Ginoo, sa imong taliwala o Jerusalem.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato? Kung wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sadan? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay o gibanhaw. Atua siya sa tuo sa Dios ug nangaliyupo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magdaigal ang kanimo, Ginoong Jesucristo, hari sa himaya nga walay katapusan. Ang pulong mo, O Ginoo, among kahayag ug kaluwasan. Pagdaigal ang kanimo, Ginoong Jesucristo, hari sa himaya nga walay katapusan. Ang Ginoo mana kaninyo. Masap kanin. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Tapos sa unum kaadlaw, gidala ni Jesus sila Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid diin didto walay laing tawo gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Jesus, na usab ang iyang panagway ug ang iyang bisti migilak sa hilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya, nakita sa tulo katinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Ug miingon si Pedro kang Jesus, magtutudlo, maayo nga aniya kita dinhi, maghimo kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug ang usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti, sanglit nangalisang man sila. Unya, dihay panganod nga mitungha ug gilandungan sila niini, ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Milingi-lingi sila pagdali, apan wala sila'y nakitang tao gawas lamang kang Jesus. Sa pagkasalugsong na sila naglugsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus nga dili sila nila isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nilang iyang gitugon, apan ilang gipanagsutihan kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw gikan sa minatay. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Mayong buntag kaninyong tanan.
Malipayon kita tungod kay anay uban nato nga pari si Father Manuel, siya na-assign sa California. Pero taga-Digo siya, nagbakasyon, pero kauban ako sa Mission Society of the Philippines. Unya, salamat po sa pagtambong, mga membro sa Baysublab, o kauban sa mga among mga FME, mga FYM, mga among mga Lim Mission partner sa MSP. So karong adlaw, nagbalipayon kita nga naman, tungod kay ang atong Ginoong Jesucristo na usab ang iyang panagway. Adunay kalambigitan kini sa atong pagtuo. Una, iyang gipakita kanato nga siya tinuod gayud nga anak sa Dios. Ug ikaduha, iya usab magipakita kanato ang giingon nato ang kabanhawan o kahimayaan diha sa kaharian sa Dios. Unya, kung atong pamalandungan ang atong mapagbasa karong buntaga, sa atong unang pagbasa, atong madungog nga si Abraham, gitawag nato nga amahan sa pagtuo. Nganong ato siyang tawgon nga amahan sa pagtuo? Tungod kay wala siya magduha-duha, dihang ang Dios miingon kaniya nga ihalad ang imong bugtong anak nga rikanako. Bisan pa man kung dugay na sila nga nagpaabot nga magkaron dunay anak, dihang gipangayo sa Dios nga ihalad kaniya ngadto sa Dios sa bukid, wala siya magduha-duha, nagmasinugtanon siya sa tawag sa Dios. Busa ingon usab diha ni ana, kung ana ka at kalaw mga atong pagtuo, bisan og unsay pangayon sa Dios alang kanato, ato kining ihatag. Amen ba? Amen. Sa ato usab nga pagpaningkamot nining kinabuhi, gipakita usab sa ato mga pagbasa nga taliwala sa mga kalisod adunay kahimayaan. Adunay kasulbaran ang tanang problema nga atong masagubang sa atong kinabuhi. Nganuman, tungod kay sa atong ebanghelyo gipakita dinhi nga tulo ka tinunan ni Hesus ang nahimong saksi sa pagkausab siyang panagway. Sa English pa, transfiguration, ang pagkausab sa iyang dagway nga anaa sa kahimayaan di nakita o nagiistorya kaniya ang duha kabantugan nga mga propeta, si Elias ug si kisa tong usa? Si Moses ba to? Si Moses. Kay mura man tag nakatulog pa. Kay buntag baya karon. Pwede ba inyo yung magkatubang nga mayong buntag, umayo kang tao? Oh, salamat. Mangmatata kay panahon na sa pag-ampo. Amen? Amen. So atong balikan ang atong nasugdan. Katong giingon nako nga si Abraham amahan sa pagtuo. Ang mga amahan kamo nga niya karon dinhi sa nitambong ni Santos nga misa. Unsa man ang inyong gibuhat sa inyong mga anak? Inyo ba silang gitudluan nga mamahimong maayong Kristohanon o mayong lungsuranon? Kaya basin unya kung wala na tayo panahon sa inyong mga anak. Bisin na ta sa atong mga lingaw-lingaw, unya usahay, may kalimtan na, nga kamuday nga mga amahan, gitawag usab kamo sa pagtudlo sa inyong mga anak na mahimong maayong mga Kristohanon. Kung atong tan-awon ang sakripisyo ni Abraham, dako kaayo. Usara ang iyang anak, pero diyang gipangayo sa Dios, iya dayon kining gihalad. Mangutana ko ninyo kanong mga amahan. Usay inyong anak, nya ingon nga ihal ni imong anak, patya diri sa bukid, inyo kang ihatag. Inyo kang ihatag. Apan si Abraham tungod sa iyang kahugot, sa iyang pagsalig sa Dios, wala siya magduha-duha. Kasagaran siya nato, dili na ko ihalad. Ako na guding gigunitan, ani anak kanako, ngano ako pa maning patyon. Aron ihalad diha kanimo Ginoo. So dako kaayo ang atong makatunan sa kinabuhi ni Abraham nga hinaut unta nining Domingo ay ikaduha nga Domingo sa Kwaresma. Lig-uno nato atong pagtupagsalig kang Kristo. Aron sama kang Kristo nga nabanhaw, kita usab makaabot ni ana nga kahimayaan. Kay sa duha ka pulo nga atong nadungog dinhi sa ebanghelyo miingon, kini ang akong hinigugmang anak, paminaw kamo kaniya. Busa angayan lamang nga matag Domingo, matag adlaw,
atong pamalandungan ng mga pulong sa Dios. Himuon nato kini nga Facebook sa atong kinabuhi. Tinuod ba nga matag usa kayo doon na Facebook account? Inig mata sa buntag usa atong buhaton. Sa di pa ta inig buka sa mata tan-aw dayon unsay mga post. Di ta magkalimot kita sa pagpasalamat sa Ginoo. May kalimot kita sa pag-ampo tungod sa mga butang nga niya sa kalibutan. Busa gipakita dinhi kanato nga dili kutob di sa kalibutan ang atong kinabuhi. Aduna pay mas labaw, mas maanindot na kinabuhi uban sa Dios. Kini atong kinabuhi sa kalibutan pagpangandam lamang sa umaabot nga kinabuhi nga walay katapusan uban sa Dios. Amen. Busa unsa may atong buhaton aron kita makaangkon ni ana. Giingon sa atong ebanghelyo, paminaw kamo sa pulong sa Dios. Paminaw kamo ni Kristo kay siya ang ako hinigugmang anak. Busa siya ang atong modelo nga si Kristo dito sa bukid sa Kalbaryo wala magduha-duha sa paghalad siyang kaugalingon. Dihang giingon nga ilansang ka sa cross, si Kristo nag-ampo. Subuti pasabot di ay aron kita makadawat niya na magmaligon sa atong pagtuo, dapat lig-uno nato ang atong pag-ampo aron kita makatuman sa kabuton sa Dios. Amen ba? Amen. Ikaduha, kining atong nadungog nga ebanghelyo karon, tulo ka saksi ang nakadungog. Nganong gipandungog man ni Kristo ang tulo niya kaalagad? Tungod kay buot niya nga kining mga tawhana taliwala sa kalisod iyang gipasan ang cross paingon sa Kalbaryo, kini mga mahimong lig-on nga musalig kaniya nga ang tanan adunay kasulbaran, ang tanan adunay katapusan umudaog ang kamaayo batok sa dautan. So ingon niini ngano nga gipakita kanato sa kaduha nga Domingo sa Kwaresma ang pagkausab sa dagway ni Hesus. Aron kita usab nga nangandam sa Pasko sa pagkabanhaw taliwala sa mga pagsakripisyo sa atong pagpuasa. Kining adunay padulngan. Mao kini ang pagkabanhaw ni Kristo. Kita usab unta inigabot niya ana nga adlaw ato sa mga madawat ang grasya sa pagkabanhaw. Busa mga igsoon hangyon ko kamong tanan nga nini ikaduha nga Domingo sa Kwaresma atong ibutang sa atong kasing-kasing ug unahuna. Una, nakita unta mamahimong mga tao sa pagtuo. Kita unta mahimong mga anak sa Dios diha sa pagtuo ug nagasalig kanunay sa panabang sa Dios. Ikaduha, nga dili unta kita magdumili sa paghalad ngadto sa Dios. Siya gipanghayo kanato sa atong panahon, sa atong talento, sa atong mga bahandi, ato kini ipaambit ngadto sa uban. Mao kinagingon na missionary dimension sa atong pagpangalagad. Dili kita mosimba nga nga naman padre nga dunay first collection, no doon na pag-isikang koleksyon. Asa man apaingon. Usa ka ba tanungutan niya ako yun nga ang unang koleksyon para sa atong simbahan. Ay kaduha sa simple nga katuyuan example nagpagama mog simbahan ang inyong kaduha koleksyon adto na paingon. So ang inyong gihalad sa Dios mao kana ang atong bahin amot ngadto sa katumanan sa misyon sa simbahan. Ako sa kapari sa Mission Society of the Philippines. Ug si Father Manuel na-assign sa California. Ang iyang buhat dito mo ang pag-atiman sa mga Espanyol. Kabalo na siya mag-Espanyol. Magmisa na siya og Spanish. So kung gusto mo magmisa og Spanish, sunod siguro Domingo magmisa og Spanish si Father Manuel. Pero ato siya giampo kay ugma mobalik na siya sa iyang misyon. Unsa may karisma nganong magpadala man kita og misyonero ato sa laing nasod. Human kita makadawat sa pagtuo, kita no sabang mupaambit niini. Mao na si Father Maui nga atong ipadala ngadto sa misyon. Tungod kay nakadawat kita og pagtuo, kita karon magpaambit mga Pilipino ngadto sa wala pa makadungog mahitungod sa ebanghelyo. Mao kan ang pagkamangyatagon nato ngadto sa kaayo ug grasya sa Dios. Amen. Hinaot pa unta nakitang tanan mabag-o sa kasing-kasing gunahuna nga dili bag-ukon-ukon sa paghalad o paghatag ngadto sa Dios labi na sa atong kaayo o pagka manggihatagon o maalagaron sa atong isig kaingon labi na sa mga nanginahanglan sa mga naa sa atong mga panimalay nga dunay sakit hinaot unta ang inyong balatian inyong ihalad nga inyong sakripisyo
aron ang tanan maluwas, ang tanan mapasaylo sa ilang mga sala. Kamo nga naa sa inyong mga pagbalay, ng higda, sa inyong mga sakit, ayaw kamo kaguol. Tud kay ang kini nga misa, gihaligi ni alang kaninyo. Hinaot nga kamo sab nang gabantay, hinaot nunta nga iyong lugwayan, iyong pasensya. Aron kamo nga nagabanday sa mga masakiton, makaalagad kanila diha sa ilang panginahanglan. Ug kita usab nga niya kun dinhi mag-ampo kita alang sa tanang masakiton. Nga unta dili sila magmaluya kun dili mosalig kanunay sa panabang sa Dios. Amen. O ginaot paunta magbalasigon kita sa pagtubag sa atong tawag, isip mga sumusunod ni Kristo ug mga misyonero diha sa atong tagsa-tagsa kapanimalay, sa atong pamilya ug sa atong katilingban. Hinaot paunta. Palihog manindog ang tanan og atong ipahayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan mahagahom sa tanan, magbuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa mahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Diyos, ikan sa Diyos na matuod. Kianak dili binuhat, usag kinaya sa amahan. Tinayo kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka na atong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog sa gikan sa langit, taralang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang siya sa krus, sa sogon ni Poncio Pilato. Nag-anto siya, namatay gilubong. Sa katulo ka adlaw, nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Nisakas siya sa langit, ug nagalikod sa tuos sa amahan. Mubalik siya mahimayaon ang paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Ug ang iyang hingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang mahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa mahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa pasayloan sa sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Mga igsoon, pinaagi ni Hesus ug uban sa hingpit nga pagsalig, magampo kita ngadto sa atong amahan sa langit, ug ipadanga ta kaniya ang tanan nga atong ikinahanglan, ug miingon kita, paminawa ang imong katawhan, Ginoo. Paminawa ang imong katawhan, Ginoo. Nga ang mga nangatungdanan sa gobyerno, madiskubrihan nila diha sa pagampo ang usa ka maayong panglantaw alang sa kalibutan, sumala sa plano sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Paminawa ang imong katawhan, Ginoo. Nga maginambitay unta ang tanan, sumala sa anaa kanila, aron walay maganto sa kalisod, kagutom, o nga unta mahatagan ang tanan sa katungod, o kahigayunan nga magmalipayon, magampo kita sa Ginoo. Paminawa ang imong katawhan, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Padre Francisco Palyula, misyonero sa makapunungan ni Hesus, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Paminawa ang imong katawhan, Ginoo. Nga dili unta kita magduha-duha sa paghalad sa atong kaugalingon, alang sa atong pagtuo sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Paminawa ang imong katawhan, Ginoo. Alang sa mga nangamatay, ilabi na ang mga benefactors, sponsors, o cooperators sa apostolado sa mass media nga makalingkawas na unta sila sa mga kasakit, pinaagi sa walay kinutubang kaluoy sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Paminawa ang imong katawhan, Ginoo.
Alang usab sa managsalog sila adlaw natawhan, karon labi na Sister Rica, Nanay Crising Rabaro, ang tanang nga nag-birthday. Hinaot nga sila magmadasigon kanunay maayong panglawas sa ilang pagpangalagad sa ilang pamilya ug sa katilingban. Dios among amahan, itugot nga ang imong anak magpuyo uban kanamo ug maglig-on kanamo bisan pa sa mga kasakitan nga among naangkon diha sa pagtukod sa imong kalibutan, diin magkatagbo ang gugma o hustisya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamaw na akong inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok ng santos nga simbahan. O Ginoo kining halad, magpapas unta sa among mga sala ug magsanto sa among kalag ug lawas. Aron maandam kami pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon magpasalamat kami kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, kay gipasdan-an niya ang mga tinun-an, mahitungod sa iyang kamatayon. Ug didto sa bukid nga Santos, iyang gipahayag kanila ang iyang himaya, aron sinaksihan sa balaod ug sa mga propeta. Tudluan niya sila nga mudangop kalamang ang himaya sa pagkabanhaw pinaagi sa iyang pagpasakit. Busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, doon silang walay hunong nga pag-awit. Himaya
Santos kayo ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu ang pagsantos nining magasa, mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang lumikuha siya og pa, ni pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kininyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panapamikuha siya sa kalis, ipasalamat kaniyo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bawog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanyog alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabangon, si Kristo mubalik aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kay Amahan, niningpaan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimutod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hindi may ginawa ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Romulo nga among Arsobispo, ug ni Bishop George iyang kaubang obispo, ug sa tanang mga kaparian, labi na ang mga sakop sa Mission Society of the Philippines. Yun may usahab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaomon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan, himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ko nga daygon ug amoy ko nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahaw mga amahan, diha sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magambog kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong gitulo kanato sa atong manunubos. Pagdaygon ang imong
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalik kami kanunay sa sala ug mihilayos tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kanyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kunya pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga bayog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa mga igsuunay. Mga igsoon, kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako may palawat kanimo, kapag ipamulong lamang ang maayo. Ang lawas ug dugo ni Kristo alang sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, human kami mga lawat,
Paningkamutan namo ang pagpasalamat kanimo aron among buhaton ang makaambit na kami sa mga butang sa langit. Bisan tuod ania pa kami dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daghang salamat kaninyong tanan o ato pangayoon sa Dios ang iyang panalangin. Atong pasalamatan si Father Maui, atong iampo nga siya may pagbiyahe ugma paingon sa California, atong misyonary nga Pilipino ngadto sa laing nasod. Ug sa tanan mga misyonary ato sa lang iampo, ug tanang mga masakiton ato sa labi ampo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mayon ta ang Dios nga mahagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahad na ang santos nga misa ang kalinaw ug gugma ni Kristo.